Kasong administratiba, pormal ng gisang-at sa criminology student batok sa tulo ka mga personnel sa Police Station 4 sa Lapu-Lapu City Police. Conduct and becoming of a police officer o grave misconduct ang gipasaka sa 20 anyos nga si Eric batok sa duty investigator ug sa duha ka intel personnel ngadto sa City Internal Affairs Service. Wala hinoon masayud ang Lapu-Lapu City Police kung nakaduso na ba og kasong kriminal ang naasuyng tinun-an. Ang tulo ka mga gireklamong police personnel ana pakaron sa Holding and Accounting Unit sa Lapu-Lapu City Police Office samtang nagpadayon pa ang investigasyon. Wala gilakip sa reklamo sa criminology student ang station commander, chief clerk ug desk officer sa Police Station 4. Sa bakod ning balita, wala pa gilwatang pamahayag ang gireklamong mga pulis kay wa pa usab sila makaduwat og kopya sa reklamo. For sure, wala ginay whitewash ng mitabo kaya separate man na sila nga investigating body. Then makasulta nga patas gina ang iyang pagkuan sa due process.